Good morning, good afternoon. Suck out viewers natin dyan. Maulan guys, kita ko sa inyo guys. Hindi, susok ka lang kayo sa lalim. Wala tayong... Ulit mo lang. Maulan, kaya tatay muna. Shut up guys. Viewers. COVID na yung guys. Shut up. Kaya mo tayo guys, maulan. Dito ako sa kwarto ko guys. Nagigaya muna ako sa kwarto ko guys. Maulan kasi guys. Lakas na ng ulan guys. So, pakita ko sa inyo guys ha. Yung isa ko lang sabit na yun doon. Hindi na kayo baba ito. Kasi Dito ako sa kwarto ko guys. nakapon kasi yung Shut out viewers. Wala si Jawa. tira ka sa Sinira yung kwarto ko guys. Iromansa ko guys. Iromansa ko guys sa kwarto ko guys. Mawala na panahon guys. Hitaan mo no? Hindi na magsusurprise. Maulan. Yung ano yung lap.
viewers. Tag-ana ni guys sa Sanida Fitness Be. Ang makahula na ay 50. Ay, hindi ka,